Daghan kay mga pagtulunan nga makuha nato sa ebanghelyo ug sa unang pagbasa. Unya para nako ang usa nga angayan natong i-highlight kaning giingon ni Kristo nga kun ang mga sakop sa usa ka nasod mag-unay away, mahugno gid ng maong nasod. Kinsa maning mag-unay og away nga di gyud magkasinabot ang Yawa ug ang Ginoo. Di gid ni sila pwedeng sagulon. Muna magsagol na gani ning ato na ganing i-welcome ang Ginoo ug ang Yawa sa atong kinabuhi, mahugno gyud ta. Kaya di man na sila pwede sagulon. Gilingi imong tupad ina wa pa magsagol. Inawa magsagol. Kana bang musimba ka onya at the same time mamakak, manglibak nya mo justify pag yun adi oy di ta kahibog di kita kasa normal ra man ginagod kay tao ra man ta. Kana bang mga ingon ana nga reasoning makahugno gina nato mo trabaho kag gobyerno or sa simbahan. Unsa man ang trabaho sa gobyerno, unsa man ang trabaho serbisyo o pangwarta? Kusga. Unya kung naa ka sa trabaho nga alagad sa katawhan, unya ang imong hunahuna mangwarta ka, magsagol na gani ng duha nga moalagad ko at the same time mangwarta ko, patay. Hugno yun ang atong gobyerno. Mausa din sa simbahan. Ako pare, unsa may hinungdan nga napari ko, para pangulikta o para pangalagad? Unyag sa gulo na nako ron ang pag-alagad kay magmisa ko, pero ang tumong sa akong misa pangulikta. Awa na, hugno gining akong simbahan nga gialagaran. Muna si Kristo, lahi siya sa ubang pari, matod pa diri. Kaya ang ubang pari, katong mga tao nga pari, nga purely tao ra gyud sila, nialagad sila sa templo para mangwarta sad para sa ilang pamilya. Mao tong makasasala sila, sige sila balik-balik og halad. Si Kristo kausara ni halad, nganuman kay ang iya ra gyung tumong sa iyang paghalad aron maluwas ang mga tao. Kaluwasan sa mga tao. Unsa may iyang gihalad, ang iyang kaugalingon. Nya sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, usa sa iyang mga gibuhat, inigatubang sa tao niya, iya dayong papahawaon ang Yawa gikan anang maong tao. Kay kahibawo man si Jesus, nga samtang magpuyo ang Yawa ni anang maong tao, bisag unsa pay iyang ihatag na kaluwasan, di gyud mo ipikto. Mabitan na mga doktor kung muhatag na nagtambal, doon na gyud mga pagkaon nga dili na niya gustong ipasod sa imong lawas. Kay og imo nang ipasod sa imong lawas, dili mo ipikto ang tambal. Nga kabantay mo na? Gilingi ay mong tupad. Iklain na sang lingi na unsay may mga gidili ni moron. Inananay mga gidili. Nana? Dagan kay nato nanay mga gidili. Nya nasay uban aron wa nay gidili, unsa may buhaton? Imnig tambal nya kaon bisag unsa. Imni lag tambal kaon bisag unsa. Unsa man na siyang buhata? Panikas. Mo na gitawag og panikas. Cheating. Inom lag tambal niya kaon bisag unsa. Parehara nas bana ba? Ay lagpasagdi ang imong pamilya, pangabit bisan kinsa. Basta ay atiman na lang gid imong pamilya. Mausa na kami mga pare, ay lagpasagdi imong parokya. Tira diha bisan kinsa. Basta lang ay lang gyud pasagdi imong parokya. Inana ba, tabun-tabunan, gitawag na siya sa atong psychology of waxing.
nang mutangan ni mo wax ba para gud anang inyo mga pintal-pintal snaong guwapa tan-awon pero ngilad gid ay ka. Imo lang gipintal-pintalan ba pero bati ko kagod imo lang gipintal-pintalan, waxing ang tawag ana. Pero ang Ginoo ang gusto niya truth, ang Yawa ang gusto niya lies. Truth and lies cannot be together. Kinsa maroy nagsultis tinuod ko no anang mga blanco. Kanang sikat kay sa social media ba nga atong budget sa 2025 daghan kaayong blanco nga natuklasan paghuman sa BICAM. Kanang nakahimo na sila og desisyon ang Senate og ang mga representative sa Senate o sa lower house, naghimo na sila ilan ang gipirmahan, daghan ko nung blanco. Pero pag abot na dito sa executive branch, sa office of the president, wa na'y blanco. Na maroy nag-question na kinsa may ni-fill up ato. Human namang meeting sa angayang mo fill up. Kinsa may ni-fill up. Muna, truth and lies cannot be together. Og imong i-justify ang lies using truth, that truth becomes lie. Awa mo kasabot? Awa di masabtan? Kana bang moingon ka nga ang tinuod mao kini, pero ang imong tinuod gagisayt para mo dipinsa sa bakak, magkalisod gid ta ana. Unsa may buhaton? Angkon sa tinuod. Muna ako mo angkon jud ko sa tinuod nga layo pa kaayo ang pagkahalin sa atong slot. Ay, ako kaning ato tininood lang ni kanabang karong Sabado mao na ang atong pista niya. Ang atong gi tagana nga slot ani mao ang SNHG karon na ning Sabado, pero naapay 14,317 ka slots nga kana ganing wa pa mahalin. So kini siya og di ni mahalin maglisod kita karong Sabado. Unsa man halinon tani o dili? Natanawa ang mga giyawaan hinay kay tingog siya. Halinon kapoy biya na sige palit slot oy. Mao na nga nagsagol na ang atong greediness o ang atong enjoyment. Nindot ba yan apader nga naagi tayo nindot nga selebrasyon ni Santo Niño kay love guna nato si Santo Niño pero ay lami papalitag slot. Mukuan lami mo enjoy lang mi sa celebration ay lang mi papalitag. O kadto na lang gud, kadto na lang nakapalit naman ko 3 ka slots man to or 10 ka slots or 20 ka slots tag 100 pesos. Kadto na lang. Ayaw oy. Kay ang Ginoo, ang gustos Ginoo, as long as there is need to purify our hearts, then do it. Muna siya sa Ginoo. Muna ingon ang Ginoo, gapusa ng kusgan. O kung sa may kusgan na to, kasagaran, dinis kalibutan, ang atong self. Kining atong self, maugnay mo pugong, ay, sakto na na. Pilar goy imong share nga nas katilingban. Pero wa ta maghunahuna, pilay gi-share sa katilingban nga hinato. Di ba? Naghunahuna ba ka pilay gi-share sa katilingban para nimo? Pananglitan kanang karsada. Kanang karsada nga gibuhat diha sa public road, barangay road, provincial road. Kapila man ka nagsigig agi-agi diha karon nga nindot na kayo ang imong pag-agi. Pero ikaw, imong parkingan ang public road. Gitagaan na kag benepisyo aron maayo imong pag-agi, kuyog sa imong mga silingan, imo pag yung parkingan sa imong personal nga sakyanan. Inana ba? Kining ato rong selebrasyon ni Santo Niño, magbaha man gining grasya aning atong pagsigig isa-isa sa atong kamot kanamo, maluoy kaunta kanimo nangilaba, makabenepisyo magitaana gikan pa atong selebrasyon sa Basilika, selebrasyon nato diri hapit tanang simbahan, mga kapilya nag-celebrate.
kadako anang benepisyo. Pero pila ra may imong gi-share kanang 100 pesos para sa slot. Share sa kag extra mile oy. Mo nang doon na taroy challenge. Gawas atong regular challenge nato na atay special challenge hangtod karong Sabado. Katong minimum sa to, maximum o extreme. Thanks be to God. Mao na ni ang atong nakuha gahapon. Ang minimum challenge katong 900 pesos, 12 na ka ni Abel. Oh, di ba? Pero ang maximum 0. Extreme usa. Di ba? Katong 16,000, ang minimum 900, ang maximum 5,400, ang extreme 16,000. So usang extreme, 0 pa ang maximum o 12 ang minimum. Kay bao ba mo unsay mahitabo? Kung minimum gani atong ihatag, minimum rasad ang atong madawat in return. Unya kung maximum sad og extreme sad ang atong madawat. Unsa may gusto ninyo nga madawat kanang minimum grace, between minimum grace and extreme graces? Unsa may gusto nimong dawaton? O tagaan ta mog sample, i-times mo nag 100, ang minimum 900, i-times nimo 100, mahimo na siyang 900 lagi 900 times 100, pila man na siya? 90,000. Dako no? Pero gadto kas extreme, 16,000 man to siya, times 100, pila man to? Pila? 16,000 times 100. Libog man tani. 160. Duha ka zero ko na ibutang nimo sa 16. 1.6 million. 1.6 million. Gipapilion karon, nagdakog 1.6 million diri niya sa akong wang kamot 90,000. Asay gusto nimong dawaton, kaning 1.6 million o kaning 90,000? Kusga. May Way mo pili sa 90,000, ay karing 1.6 million. Pero timan ibaya, ang dako nga grasya, dako sa tag-investment. Matud pang San Pablo, ang nagtanom og jutay, muani og jutay. Ang nagtanom og daghan, muani sa daghan. Mga igsoon, si Kristo, ang iyang gitanom para ta maluwas, ang iyang yung lawas og dugo. Kita, pangayuan lang tagamayng slot, dili pa na lawas og dugo. Ihatag ka nato aron sa ta makasinati sa tinuod nga kaning gitawag nato kaluwasan. Dili nato mapapahawa ang yawa sa atong kinabuhi kun dili pa ta kamaosang muhalad sa atong lawas ug dugo. Nining santos nga misa, diin si Santo Niño mo'y atong gipasidunggan, kining bata nga ni adinhi atong gipasidunggan, nahimo ni siyang tao tungod kay ang mahal nga Birhen Maria mihalad sad sa iyang lawas ug dugo. Ug mausad si San Jose, kana bang kalimtan na nato ang atong kaugalingon. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang nakasala sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Pasabot, unsa man ang Espiritu Santo, nagtudlo unsay maayong buhaton dinhi sa atong lawas ug sa atong kalag. Di kita maminaw sa Espiritu Santo ang atong gipaminaw, ang atong lawas nga lumalabay, di kita maluwas. Pero maminaw na ta sa gitudlo sa Espiritu Santo nga maorasad ang mga pulong ni Kristo, maluwas kita.
May ni-text na ako, bag-o pa lang, nga ang iyang anak nahimo nagyong adik. Siya Father, unsaon man pagsumpo nato ning drug addiction, naundang naman tatong akong anak, karon ni balik naman sad, di narabagyod mapugnan. Ako na lang sa siyang giingnan, higugmaan na lang ng adik. Siya Father, oy, maggawas nga mangawat, mura naman siya wild kayo, na miligro mang among kinabuhi. Nako, parihar sagod sa pagmabdos nimo o pag-anak nimo ana, na miligrom sa to imong kinabuhi. Karon nga, imo na sana siyang pakatawhon pag-usab, aron mabag-o, tagay sa ng imong lawas o kinabuhi. Risk your life for that son. Di ba? Mo risk ta. Higugma, ayaw i-reject. Muna ingos Kristo, papahawa ang yawa, gapusa. Unsa may gapuson, ang atong lawas. Nya kinsa may atong i-set free, ang atong kalag. Set free your souls. Bound or bind your bodies. Muna ingong Kristo, deny yourself. Take up your cross and then follow me. Muna, hinaot-unta nga ang atong pagnubina karon ni Santo Niño, maghimog yung mapuslanon. Ang atong timailhan nga ang atong selebrasyon mahimong mapuslanon o matuman gyud, pinaagi aning atong paghiusa, labaw na gyud ang atong pagpamalit aning atong mga slots. So siguroon nato og palit ang is-in HG aron karong Sabado malipay ang katilingban, nga kita sad lipayon sa Ginoo.